Mabungahon kagabhion mga igsoon, aday gamayng pagdasig ning taknas kagabhion. May tungod ni siya sa kanabitawng gidaot ta, no? Gibikil ta, giaway ta, gibutang-butangan ta, gistorya, no? Let's say gidaot ta tong dungo, gibira ta paubos bisag wa ta nang hilabot, pero ila tang gidaot, ila tang giduot. So unsay angay natong buhaton? Unsay atong i-response nila? Roma 12:19 hangtod sa 21. Okay, mao ni giingon dire. Kana bitong giaway mo bisag wa mo nangaway. Pero ayaw lang jud og baos og away, kaya ako na ning gibalik-balik ninyo mga higala. Once mo balos mo away is yawa na gyud ang nagpatunga, kay ang away og balihon yawa na. So nag-ingon diri si Pablo sa Roma 12:19. Mga higala, ayaw kamo panimalos, okay? Kung dili itugyan hinon kini sa Dios, kay nag-ingon ang kasulatan, ako'y manimalos, ako'y mubayad, nag-ingon ang Ginoo, hinoon sumala sa giingon sa kasulatan. Kung gigutom ang imong kaaway pakan asya, kung giuhaw pa imna, kaysa paghimo mo niini maulaw siya sa iyang gibuhat kanimo, ayaw padaog sa dautan, hinoon dag-a ang dautan pinaagi sa maayo. Usa ka nindot kay nga mensahe mga igsoon. Gipanumduman ta nga kung nay mangaway nato, bisag wala nato awaya, wa nato hilabti, pero manghilabot lag kalit nato. Sa tinuod lang igsoon ang kinabuhi karon lahi nga naman. Kung gusto ka nga walay mo bash nimo, kung gusto ka nga walay masuya mo daot nimo, then pagpuyo igsoon nga pildiro kas kinabuhi, pagpuyo igsoon nga luoy kayo, pagpuyo igsoon nga makaluluoy kayo, ultimo ka pobre kay kas tanang pobre, walay mo daot, walay masuya nimo. But the moment i-promote ni Lord, once mo success ta mo lambo mo asenso, diha na manuol ang mga mudaot nimo, diha ng daghang bashers. That's normal, ingana na realidad sa kalibutan karon. But according to the word of God right now, sa ato ang gibasa igsoon, ingon diri nga dili ta mo manimalos, no? Kung naay mangaway mudaot sa atong dungog, mubira nato paubos bisag wala nato hilabti, no? Wala nato gibikil pero kita may gibikil. Sige, ingon di sa balaang kasulatan, ayaw kamo panimalos. Usayang atong panimalos ana sa Facebook, atong i-post. Maura gyapon na ni maos ta na, no? Ayaw kamo panimalos kung dili itugyan hinon kini sa Dios. So instead nga mo balos. Instead nga kita mo balos hinon ato kining itugyan sa Dios, kay siya daw ang manimalos. Okay? So wala tay himuon igsoon, chill lang ta ampo. Kalmado lang ba, Lord? Ipasakita na po ko. Kung kay lakon ka, kay sakit kay lang himon, hilaking Ginoo. Itugyan sa Ginoo igsoon, ayaw balos bisag lami kay kayo sa igsoon. Ay panahon nga lami kay balos, labi na naa kay daghang mga istorya na dunggan nga negatibo against anang nagdaot nimo. Lami kay pakawawan, pero igsoon ayaw sabay, ayaw patuli. Ayaw patuli igsoon, paubos ta pailog. Instead, itugyan hinon nato sa Dios. Kay nag-ingon ang kasulatan, nag-ingon ang scripture, ang word of God nag-ingon, ako'y manimalos, ako'y mubayad, nag-ingon ang Ginoo. Kanineng panimalos igsoon, trabaho na sa Dios. Atong trabaho magampo, magpaubos. Again, ang kanang pagpanimalos, trabaho na sa Dios. Atong trabaho magampo ug magpaubos, ug itugyan nato ang tanan sa Dios, ipas sa Dios. Amen. Ingon diri ako'y manimalos, ako'y mubayad. Grabe, no? Wala ako ni suguang Ginoo. Ang ginawa na to sugua nga Lord panimalos, ikaw bayad Lord, ikaw na bahala ng mga kontrang no, wala na to sugua. But it is given na daan igsoon. Why? Kay di kagwanta ang Dios nato igsoon tong langit nung amahan ng iyang mga anak nasakitan, ang iyang mga anak gipakaulawan, ang iyang mga anak gitraidor, naghilak, nagluhaan, ang iyang anak gidaot ang dungog, gibira paubos, di kagwanta ang atong ang langit nung amahan. Pareha na to ako amahan igsoon. Ako na ning gibalik-balik in how many times igsoon sa atong live. Nay mga panahon nga makita na ko mag-uol akong anak, nay akong anak igsoon maghilak oron sa, di ba di ta kagwanta amahan ginikanan? How much more si Lord? So si Lord dili kagwanta nga iyang anak pasakitan, dauton, gidaot ang dungog, gibira paubos, gitamak-tamakan. Dili mo angay ang Ginoo na mao na ning ingon siya na mismo ning offer. Ayaw ka mo panimalos, kay ako ang manimalos, ako ang mubayad, wa ta nagampo ha. Wa ta nagampo Ginoo. Magabaan ta to si Lord, ikaw na bahala pang lamparuhat, wala ta nagampo, but it is written in the Bible, it's biblical nga siya gyud ang manimalos, no?
Ako'y mubayad, nag-ingon ang Ginoo. Usahay mga igso na mga ingani nga testing, gidaot ta, giaway ta, sagwat ta ng away, gibiktil ta kay. Gusto sa yawa, pasok-on ta, labi na mga init mo kay tag-o, labi na kung sa una, di jog ka, parkansig, istorya, ubira jog ka na yun ba? Ilabdan ka, o piti na yun, di ka tulgan. Pero karon igsoon, na yung mga times nga testingan ta ni Lord, ana. Itugot ni Lord, kaya nga naman, tudluan ta ni Lord unsaon pagpaubos, tudluan ta ni Lord unsaon pagpailog. And then, gusto si Lord nga imong masaksihan ang milagro, ang himaya. Kay ingon siya, sa mga nag-away, nagdaog-daog, nagdaot na to, unsay ingon rin, siya ang manimalos. Siya ay mo dipinsa na to. In other words, siya ay mo dipinsa. Iyatang protektahan. Katong nagdaot na to, mahoy na yung madaot, kita i-promote. Again, iyatang dipinsan, ingon ko siya, ayaw ka mong balos, ayaw sukol, kay ako ang panimalos. Okay? Ako ang mubayad. So in other words, katong mga nagdaot, maos Hinooy madaot, kunya kita i-promote tungod kay ang pabor sa Ginoo na nato. Ingon man siya nga siya ay bahala sa mga way nato, siya ay bahala sa mga nagdaot nato. Amen. So ang atong buhaton ni mga igsoon, if there's anyone who are watching this time nga naay nang daot, grabe gipasakitan kag mga igsoon, ayaw balos, pray. Instead, pray, ipasa Dios, itugyan sa Ginoo. Tuguti ang Ginoo mo lihok. Kaya ako na gibalik-balik igsoon, kung ikaw mo lihok, ang Ginoo dili na mo lihok. Once ikaw ang mulihok igsoon, imong gikuha ag part si Lord nga mulihok. Pero kung ikaw og magpaubos, ihilak nimo sa Ginoo, itugyan sa Ginoo, imong gitagaan siya gigayon nga, Lord, it's your turn. Ikaw na bahala, Ginoo. Anak ko nimo, ayaw ko pasagdi. Amen. That's what I have said. Igsoon, dili kagwanta si Lord magtan-aw sa mga anak nga gidaog-daog, gipakaawawan, no? Gidaon og maayo, gibira paubos. Gitamak-tamakan ang dungog. Andam siyang mo dipinsa, andam siyang mo protektar na to, as long as dili ta mo sukol. Amen. Kung dili magpaubos ta atong itugyan sa Ginoo ang tanan, kay siya nay bahala. Dili pa ta makasala, makita pa nato iyang himaya, kay makita nato igsuon kung unsay iyang himuon. Wala man ta magampo nga gabaan sila, pero no, it's given, it is written in the word of God nga siyang manimalos. Bisan pa mga Lord ayaw, ito no, it is written. Okay? Wala man ta malipay na consequence nila, pero igsoon given naman no. So mo nagingon igsoon nga kung gusto nato masinati nga ginipinsahan ta sa Ginoo, kanang ma-witness gid ba tinuod gyud ang pulong sa Ginoo. Amen. Ayaw balos, ayaw sukol sa mga nangaway, nagdaot nimo, naglutos, mga igsoon, ituguti nga ang Dios mo lihok. As what I have said, dili pa ka makasala, makita pa nimo, masaksihan pa nimo ang iyang himaya. Usa ka gamayng pagpahinumdum ka nato, meaning mabungahon nga kagabihion. Ampo, amping, abanti lang ta kanunay mga igsoon para sa kamayaan sa Ginoo. To God be all the glory. God bless everyone.